Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Labi na ninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Clarice, singkol, usa ka senior high school student. Itago na lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran, kabahin kini sa akong amahan. Gitago man gud ni sa akong inahan nako. Aron niya hisabtan, sugdon ko sa bata pa ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Ma, kinsa man di ay ang akong papa? Ngano kung ka na may mong pangutana, Clarice? Ang, may papa gyud ko di ba ma? Pero wa man lagi ko kaila sa akong papa. Ayaw na pagpangutana bahin sa imong papa. Pero ma, gusto raman ko mahibaw kinsa ang akong papa. Wa kay papa. Ha? Wa nang imong papa. Patay na di ay siya ma. Ay ambot eh. Kay wa na ko mapakisayod siyang kinabuhi. Wa na ko mahibaw kun hain na siya gibutang siyang kalag karon. Maong ayaw na kong usbag pangutana bahin anang imong amahan ha. Ma, Yabag man ning inahan nimo. Mataw bagud ka kung wa kay amahan dre Clarice. mao may sulti ni mama tiyo. Sukot na yun kaayo ng mama nimo sa imong papa hangtod ron. Apan dili lang unta kaniya iapil. Dili na pwedeng limdan kaniya bahin sa imong amahan oy. Mao gyud tiyo. Pero dili man siya gusto nga hisgutan ang akong papa. Masuko man siya kung maghisgot ko. Uy, ngano man sa tuod nga nakiskot ka man sab sa imong amahan? Kuan man gud tiyo. Kanang mag high school naman kog ko. Nya lisod kaayo mi. Sahay dili ko kapasok project kay way kwarta si mama. Basin ba nga pwede nga manghayo lang ko sa akong papa. Kay gusto man gyud ko maka-eskwela sa high school tiyo. Askang luoya sad nimo eh. Aw be, pila man na imong project be kay ako nalay hatag nimo. Dili raman karon nga project tiyo. Inig high school na ako puhon ba? Kay basig dili ko eskwelahon ni mama. Ang akong papa na lang unta, ang akong paggastuhon nako. Eh, sige lang. Kay pakisultihan ko ang imong mama bahin ana. Sige tiyo ha. Basin pa di ay, mutugan siya nimo kun hain ng akong papa. Ay, unsa na ka ang nahitabo sa panagsulti nilang mama ug tiyo Lister? Maayo unta kung mutug-an na si mama kang tiyo kun hain si papa. Aron maila-ila kun na siya. Gusto na sad ko nga makaila ko sa akong papa. Aray na ko, Merced. Ah, hala, mupauli na si Tiyo. Unsa kay nahitabo sa ilang panagsulti? Clarice! Si Mama murag nasuko. Patay. Clarice! Ma! Ma, di arak ko, ma! Ikaw ba? Gahit gid kay kag uho. Aray, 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 ma! Gaya nga akong bugan, ma! Nganong kay ka man gid kay oh? Giing na nataka nga ayaw na kog kulita pa bahin sa imong amahan pero gahi gid kay kag oh. Aray, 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 ma! Aray, ma! Muusa pa gani kag pangita sa imong amahan na. Dili na! Dili na ko, ma! Dili na! Oh, lagi. Ayaw na pagpakisusi sa imong amahan ha. Mangita pa gani ka niya, malintian ka gid akong bayhana ka. Ma! Ulapan para ba siyang uyuan? Usab niya. Ay nalagi pangita sa imong amahan. Isipan na siyang patay. Ma! Recorded by X Thunder Gaming. Wagin ko'y kalibutan kung nganong ingon na lang ana ang kasuko sa akong inahan sa akong amahan. Masuko gid siya kaniadto pa kung mangutana ko sa akong papa. Hangtod nga nag-high school na ko. Nisamot ang among kalisod. Kay nangiskwela na pud ang akong mga manghod. Unya, Nakailamang ko sa imong amahan, Clarice. ha? Kinsa siya, ante? Asa man siya ron? Buhay pa ba siya, ante? Oh, oy. Tuwa ba siya sa layo? Dili, oy. Maadto ra gyud nato. Ha? Kun mao, ante tultuli ko kung asa ang ilang papa. Unya, basin ako'y kasabaan anang mama nimog apil, ha? Ante, dili lang ko ta magsaba ni mama. Unsa? Please, sige na, ante. Dada ako nga to ni papa. Mhm. Nala, sige. Pero ayaw baya gyud pagsabang mama nimo, ha? Kay maldita baya kaayo ng imong inahan. Oh, wala gi, ante. Promise. Na, unya kanu sa man ta mo adto. Ugma, inig-eskwela na ko, ante. Mo absent lang ko. Nala, sige. Kuyogan ti ka ugma ngadtong papa nimo. Oh, kani, mauni ang ilang bahay. Mangayo tagkatahuran. Ayo! Maayo! Sala. Kaila din mo sa akong papa, ante, uy. Ay, ngano kung dili nga. Kami mang barkada sa unang mama nimo. Mao nga kaila kong dudo. Maayo! Ay, kinsa lagi na. Kana, kana, mauna ang imong papa. Mao pa may pagmataan eh. Ay, do, mayong buntag diha, do. Pwede bang makadayon, do? Ha? Among anak ni Merced? O, do. Apan gililong kini ni Merced nimo ug sa imong anak. Ikaw? Among anak ni Merced? Pa, Kadako na din mo. Oh, pasaylo ako anak ha. Huwag mahibaw. pa, dugay na kong gustong makaila nimo. Pero masuko man si mama, good. Gikan karon anak. Masangpit na ko nimo. Pero, pa, di ba lang ta magpahibaw ni mama? Kay masuko man gud siya pa. Unsa? Oo, sige. Tagain na lang ko sa imong number. Kay mo tawag lang niya ko nimo ha. Sige, sige. Okay pa. Mao ni ako number. Ay, umangkin mo kontak si Papa na ako. Naabay ako'y problema sa akong bayronon sa eskwelahan da. Maayo unta ako mo kontak siya na ako. Ay, sayang nga sad, oy. Wa man ko makapangayo sa iyang number. Oh, ninawag na ako. Si Papa na kaani. Asa ba to si Mama? Tingalig makadungog siya nga doon ako ikasulti. Eh, hello? Dris anak. Pa? Ikaw ni? Di ang dirag yun, abe. Hello? Hello? Kinsa ni? Asawa ni Dodo. Kinsa ka? Ah, kuan, kinang anak ko ni Papa Dodo. Uy, day. Dili ka anak ni Dodo, ha? Unsa? Dili nimo amahan si Dodo. Mauhunungan na ang pagsamok-samok nimo sa akong bana. Nagubot kami diri ang among pamilya tungod nimo. Ha? Gisakitan ko kay nailhan na unta nako ang akong amahan. Apan doon na pagyud ay laing problema. Kay may lain naman di ay siyang pamilya ug dili kadawat nga may anak si Papa sa gawas. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. 15 years nga gitago ni mama nako ang akong amahan. Ug karon nga nagkita og nagkaila na moy, pwede pa ko niya nga mangayo og pang-allowance ni Papa alang sa akong pag-eskwela. Ikaduhang pangutana, may lain na sa pamilya si Papa ug nasuko ang iyang asawa sa among panagkaila ni Papa. Dili kuno ko niya anak, pero niangko naman gud unta si Papa nako nga anak ko niya. Makabuot ba di ay ang iyang asawa kung gusto mo hatag si Papa og sustento nako? Ikatulong pangutana, kung dili mosugot ang iyang asawa nga mohatag si Papa nako og sustento, asa man kumuduol aron makasustento gyud si Papa nako? Daghan man gud ko gastuhan sa eskwelahan. Ikaupat og katapusang pangutana, si Mama dili gusto nga mangita ko sa akong amahan. Okay lang ba kung limdan ko na lang sab siya nga nagkailan na mi ni Papa o nga posibleng magkakita-kita mi kung makahatag man siya og sustento nako o allowance sa akong pag-eskwela? Unsaon man ako sa pagpasabot si Mama? Palihog, Tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Clarice. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw among tingog ang inyong mapaminaw, no? Kami ang muhatag ninyo og tambag-tubag solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional ug behavioral ug mga drug related nga mga problema. Di na ni nato dugayon, ipadala na dayon ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ato ang mga suking tigpaminaw, no? Matag adlaw lain na pud nga drama, laing suwat ang mahatagan og tubag og naghinaot mi nga maski wa mo musuwat or musuwat man gani mo unya. Wa pa ninyo napaminaw ang inyong drama pero anggid-anggid pud ang sitwasyon. Sa ato ang letter sender makakuha gihapon mo og leksyon, kadasig ug inspirasyon. Yes. Matag episode, di ba, Doc? Yes. Yes, kasi mga i-greet na to. Okay, mayang pagpaminaw ni Christine Marie Lacostales Daniega diya sa asa nila sa Barili, Cebu, San Rafael, Barili, Cebu. This is mistro to Daniega Gelo ug mga Alihos family diya sa Bato, Leyte. O mga TRC boys sa mayang pagpaminaw ni Geraldine Lopez, Gistoni Mamulang, Jeremy Sisiban ug Bonifacio Jeremes, the last but not the least, mga taga Ormoc City, Barangay Salvacion, Orchids Village, Orland Nilias ug si Lolito Luzon. Also to Rustico Mascarinhas, Farah Farah ug si Mariano Oxtero and Cyril Baino Mata. Matod pa niya, good morning. Follower ko sa imong programa kini ang Akong Suliran sa DYHP. Nindot kaayo ka mutambag, malamdagan jud ang among huna-huna plus agoy ganahan kay ko ani Doc. Gwapa pa jud ka. Thank you kaayo, Cyril. Apil po doy, apil sa gutaw, no? Eh? Also to last no kaning kinsa pa ning ato ang mga letter sender si Heki Bagsiyaw. Okay? Letter sender na to karong adlaw kinsa ni Si Doc? Clarice. Si Clarice taga wa man niya gibutang ang iyang iyang kuan, iyang address, attorney. Single pa ni siya, usa ka senior high school teacher. Punto legal ang problema ni Clarice kabahin kini sa iyang amahan. Medyo na problema siya sa iyang amahan, attorney, no? Sumasa nabati nito sa drama. So unang pangutana ni Clarice. 15 years na gitago ni mama nako ang akong amahan. Ug karon nga nagkita og nagkaila nami, pwede ba ko niya mangayo og pang-allowance ni papa alang sa akong pag-eskwela? Pwede kaayo kay iyahay mo man ang papa, no? And ang kaning atuang atuang obligasyon, no, sa ato ang anak wa man gud na mag-ingon nga kay abi pila ka buok o pila ka tuig mo wa nagkita di na gyud mo obligado. Karon nga nakita nimo ang imuhang amahan, nagpwede gyud kaayo ni nga inyuhang mapangayuan og suporta para makabawi-bawi pud sa pipila ka tuig, labi na nga gi-acknowledge ka, no, after 15 years, no, mahimo gyud kaayo nga imuhang pangayuan og suporta ang imuhang papa para pud nga mahatagan sa siya higayon nga magpakaamahan nimo, no? I mean, now that you've found your father, ako lipay kay ko nga and I hope lang pud no gi-acknowledge pud ka, no, sa imuhang papa tinuod, no. Depende po sa kapasidad tinga po siyang papa, attorney, no? Yes. So kung naa siya kapasidad to give you, medyo ingon lang, dagan-dagan na sad pa kay 15 anyos ba kang wa maghatag nako. Tinuod, ubay-ubay eh. Bayo-baya ba, bawi-bawi ba? Correct. Kaduhang pangutana, may lain na sang pamilya si Papa ug nasuko ang iyang asawa sa among panagkaila ni Papa. Dili kuno ko niya anak pero niyang angkon naman gud unta si Papa nako nga anak ko niya. Makabuot ang iyang asawa asawa kung gustong muhatag si papa og sustento nako? Dili kay obligado man siya nga muhatag nimo. In fact, bahalag masuko ang ilahang Iyang asawa. Asawa unya imuhang papa ni angkon man nga anak ka niya. So by that, because of that admission sa iyaha, pwede na gyud ta ka pangayo og suporta unya di man makatutol ang asawa kay obligasyon man as balaod. Di man labaw ang asawa sa balaod, ang pinakalabaw aning tanan ang balaod man. Unya ang balaod nagingon nga angay man mo suporta ang ginikanan sa ilahang mga bata, whether anak sa gawas or legitimate nga or legal nga anak ang bata. Wa man na nag-ingon nga anak kas gawas di ka pwede mahatagag suporta ang magbuot ang asawa or ang pamilya nga legitimate, dili man. No, anak gani ka, suportado, obligado ang mama og papa nga musuporta nimo. No, so ayaw, dili ka angay maguol diha. Okay, ikatulong pangutana. Kung dili mo sugot ang iyang asawa nga muhatag si papa nako og sustento, asa man ko moduol aron makasustinto gyud si papa nako? Daghan man gud kog gastuhan sa eskwela. Tinuod, and dapat pud mo recognize ang imuhang papa sa iyahang absence sa imuhang kinabuhi for more than 15 years. And karon na unta ang iyang higayon nga makabawi-bawi pud unta siya sa iyang mga sala nimo, no, butang talang na di niya sa kay gitago ka. Unya karon nahibaw-an man nga naa ka, nya giangkon man kaniya. Obligado gyud siya ug dapat sa gyud siya nga mutubag, no, sa iyahang mga obligasyon isip amahan nimo. Now kung dili man gani kay madaog siya sa iyahang asawa, aritas DSWD, mangayo DSWD, tagtabang. Kung dili gani makalihok or magpagahi pagyud ay korte gyud ta, mangayo ta og court order for child support. And diha na to isay sa pila gyud ang imuhang magikinahanglanon. Dili lang sa imuhang pagskwela, imuhang pagkaon, imuhang sanina, imuhang baon, tanan pa. No, pwede pa kita mangayo sa pila ka tuig nga wa siya kahatag nimo og kaya pud sa iyahang finances, ha? Okay, ikaw pa to katapusang pangutana. Si mama dili gusto nga mangita ko sa akong amahan. Okay lang ba kung limdan ko na lang sab siya nga nagkaila naming papa og nga posibleng magkakita-kita mi kung makahatag man siya og sustento o alawan sa akong pag-eskwela? Unsaon ako pagpasabot si mama? Mo gyud ni usahay nakalisod, no. Ang number one, ako, I will really advise you nga di pud nimo itago sa imuhang mama nga nakakita na ka sa imuhang papa and ipasabot siya, no, nga kuwang ang imong pagkatao tungod kay wa ka kabaw sa imuhang papa. Unya napaningkamutan nimo ang tadhana na puy nagdala ninyong duha nga magkakita mo og nailhan na gyud nimo ang imuhang amahan. Unya tarunga og sulti nga muhangyo unta ka nga mahatagan kag higayon nga maila-ila pud nimo ang imuhang papa, labi na kung mo mugahin pud ang imuhang papa og panahon, no, nga ma-acknowledge ka og kanang maila-ila ka og imo pong uban nga siblings kay mo man ay makapahimong tibuok sa imong pagkatao. Unya necessary man pud na siya. Unya manghinaot pud ta, no, nga sa mga inahan nga naminaw pud nato dinhi, moingon ba jud ko ninyo nga ayaw pahimungti ang bata kung wa man gani mo nagkadayon sa papa, nakasa man gani ng amahan nimo, no, gibiyaan baron ka, wa baron ka angkuna na ay dako kay kalapasan, no, it did not work, di man na sa bata. And I think the right of the child to know kinsa ang iyahang papa will be beneficial pud sa iyaha kay dako naman eh si kaning ato ang letter sender, no. Unya kinahanglan naman pud ni siyang makasabot, no, sa mga panghitabo pud sa iyahang kinabuhi nga pwede na pud siya maka-decide for himself or herself, no. So balansihon gyud na nato and maghinaot mi nga masabtan pud, no, sa imuhang mama ang imuhang situation. But ang ako ang yung advice, ayaw nag-itago kay basin malain pud ug masakitan pud ang imong mama, hilabi na nga imo ra bang mama mo'y nag-aruga og nagpadako pud nimo. So sabta pud ng imuhang mama hinay-hinayi, but importanteng kabaw sa tinuod, ha. Alright. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kini sab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong magpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio Mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat og maayong Maayong adlaw.